Amen. Pagka nindot sa mensahe sa awit mga igsoon, no? My life is in your hands. Ang atong ginabuhi mga igsoon, naagyon sa kamot sa Ginoo. Pinakanindot mga igsoon nga atong manunggan nga ang atong ginabuhi ato yung gitukyan ngadto sa Ginoo. Kay wala kang ilaing tag-iya, no? Kay ang tag-iya sa atong ginabuhi mga igsoon, maumang yun ang Ginoo. Gikan pa dito sa Garden of Eden, iyang gibuhat si Adan, gitagaan niya kinabuhi. So muna mga igsoon, nga ang mensahe sa awit, nga ato yung itukyan ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Amen?